One TV special report. Yala, kumusta? Maayong adlaw nining bahina. Amo no sab nga ipadangat de kaninyo ang mga ulahing mga balita. Labi na sa mga ulahing mga nabuhat namugna nga mga kalambuan sa Dakbayan sa Samis nga karon padayon pang gipatuman. Inihigayon na niata sa area no sa housing project din sa barangay Malaubang kundiin sa mga nangaging mga adlaw mga bulan nahimo ning kontrobersiya no gumikan pod sa mga pangilabot no sa ubang mga official national nga wala kaayoy kasayuran ining maong proyekto nga atong naseran makahatag gyud kini og kalambuan sa atong mga unang mga beneficiary diri sa nga mga miyembro sa FROPOSI. Ining bahina alang sa pagpaklaro pa no sa ulahing update nining proyekto atong hinabi ang presidente sa FROPOSI si Miss Rosemary Desena. Mayong adlaw, ma'am? Mayong adlaw sa tanan, labi na sa One TV nga niya nausab karon ni hatag na higayon. May buntag sa among mga kauban nga mga opisyalis diri sa Urban 4. O may buntag sa atong congressman, si Congressman Henry S. Waminal, sa atong halangdon nga mayor si Mayor Ando Waminal, ug labi na sa atong kapitan si Kapitan Saulo Salvador. So nining kabuntagon karon ang kaning amo pagpalayag lang sa among gibati nga sa miagi nga mga adlaw nahimuta nga kaning atong syudad o kitang katawhan sa Osamis nahimutang ta sa panahon nga adunay nahitabo nga mga controversial nga mga istorya de bahin sa atong syudad sa Osamis, bahin sa atong congressman, bahin sa atong mayor. So, kitang katawhan sa Osamis, nakita man siguro nato kung unsay gibuhat sa atong congressman, ang mga proyekto nga iyang gihatag sa kada barangay, sa mga panginahanglan, sa mga katawhan, makita nato kana, ug daghan kayong nakaabil niini, ang gibuhat sa atong mayor, si Mayor Ando Waminal, nga lahi gyud sa miagi nga administrasyon. Sa nahitabo sa ato ang mga investigation, diin kami usab nagmonitor kay lagi isa man kami sa naapektuhan tungod kay kami naglaom gyud nga mahuman kini nga mga problema tungod kay isa kami nga mipili sa atong mayor, mipili sa atong congressman nga mamahimong mamuno sa atong syudad sa Osamis ug amo silang gipili uban sa katawhan sa Osamis tungod kay misalig kami sa ilang kaligdong ug sa ilahang tumong nga pagtabang sa atong katawhan sa Distrito 2 nga nakita nato nga daghan kayong proyekto nga nahitabo no dili lang kanamo sa Urban 4 sa nahitabo nga mga investigasyon. Ang tinuod nga istorya ni ana nasakitan ang ato ang congressman. Kay luyo sa iya mga binuhatan ug tumo nga maayo na ay mga negative nga mga hitabo no nga misangpot sa usa ka investigasyon ug labi na ang atong halangdon nga mayor. Sa maong nga hitabo atong nakita nga ang maong aligasyon wala gyud na siya matagaig merit no kay tungod sa kakulangon sa ilahang mga ebidensya. O sa kana nga hitabo kung naulaw man ugali ang ato ang mga katawhan nga nagsulti ug mga dili maayo sa atong congressman. Sakit biya na sa buot no. Isip usa ka leader amo nang naagian sa pipila ka tuig namong pagserbisyo sa among mga membro nga bisan sa kaayo sa imong gibuhat apan duna pag yung mga di maayo nga mga resulta nga mogawas. Sumao kani ang nahitabo karon sa atong congressman. Naulawan yang pamilya, naulawan ang mga Osamisnon, ang taga Distrito 1 nga misalig kaniya ug mipili kaniya nga mahimong congressman sa atong distrito ug labi na sa atong mayor. Nabutangan og buling ang atong congressman sa Distrito 2
si Congressman Henry Iswaminal, ang atong mayor si Mayor Ando Waminal tungod sa mga aligasyon. So karong panahon na among nakita nga si D.S. Marcolita wala siyang laban sa mga katauhan, no? Gipili man unta siya, gikan siya sa mga urban poor leaders, party list sa urban poor. Ang iya untang gibuhat, iyang gitan-aw ang kinabag-ang nanginahanglan, no? Kat nakita man nato nga daghan gyud ang nanginahanglan diri sa Osamis. Sa may gi-question ni Marcolita Ang bahin diri sa Malaubang, sa amo lang nadunggan, ngano kuno nga nagbuhat og housing diri nga kaning lugar usa pa man ka timberland. So kami isip nagpuyo diri sulod na sa 29 ka tuig. Tinuod timberland kini. Ug ang among pangutana D.S. Marcolita gikan usa man ka representative sa mga urban poor. Ang katawhan nakita nimo nga naglisod. Walay kapuy-an, dili makabalay, dili makapuyo og mga housing nga dunay bayad. Ang uban nagpuyo na gani sa dagat. Makita natong housing backlog diri sa Osamis. Kami nga mga urban poor, nag-initiate kami, misulod kami ni ining lugara kay nakita namo do na kami papel nga kining lugara 82 hectares nga timberland. So kani karon ang among giposisyonan, ang giposisyonan sa housing is abandoned fish pond. Ang among pangutana, naatuan ba ninyo ang DENR nga sa 82 ka hektaryas nga timberland naamang gipapil naamang gi report sa DENR nganong dunay mga nakatitulo. Nganong ang nakatitulo makita nato sa maong listahan mga kwartahan man. mga pobre wa. Ang among pangutana, nganong kami mga pobre questionon man. Naghihatagan kami og tabang ni Congressman Henry Waminal, ni Mayor Ando nga sa pipila ka administrasyon wala gyud nakaako pagbuhat ni ini sa amo adinhi. Karon palang sukad nga natabangan mi ni Congressman Henry Iswaminal ug labi na sa atong mayor. Dako kayo among pagpasalamat nga misanong sila sa among mga hangyo ug naluoy sila kanamo ug ila kaming gihatagan og higayon nga makapuyo og usa ka balay nga nindot disente og concrete nga balay nga sukad kung buot lang hunahunaon mga matay na lang siguro mi dili gyud mi makatilaw ni ini nga balay kung dili tungod nila ni Congressman Henry Waminal ug ni Mayor Ando. Ug usab kini tungod sa tabang sa ato ang barangay captain si Kapitan Saulo nga mausab nagakuyog namo para pagpaluap ni initanan. Karon nangutana ko nimo D.S. Marcolita. Sa tibuok Pilipinas nakita man si nimo naabay nahitabo nga mihatag og housing project nga congressman og ang atong mayor nga sama ni ini kanindot naaba sukad sa tibuok Pilipinas naay mga housing project pero dili hatag kaning amoa ihatag ni sa atong LGU libre walay bayad og gihatag sa atong congressman. Karon dako kay iyang plano para sa amo adinhi. Kasi iyang gisulti nga papuy-on ko kamo og usa ka disente nga panimalay. Og nindot nga palibot para pagdagko sa inyong mga anak, malahi na ang inyong apelyido. Dili na mo mga urban poor, mahimo na mong mga urban rich. Sa tibuok Pilipinas, naabay congressman nga nakahatag, nakapamulong og iyong anak ngadto sa mga kabus. So makita nato diri sa Osamis. Wala man siguro masaya ang atong pagpili sa atong congressman, no? Congressman Henry Iswaminal sa Distrito 2. Tungod kay nakita nato
nga daghan kayong proyekto, dili lang housing. Ang atong kadalanan mga cover court, daghan ang nabuhat sa atong congressman sa iyang paglingkod. Kung moingon ta nga nasayop ta sa pagpili sa atong congressman, sa unsa nga pamaagi nga nasayop ta? Nga sa kada Pasko gani makatilaw ta, no? Sa kada Pasko na ay pagkaon ang atong mga lamisa. Nga sa unang panahon nga kung wala jud kay kwarta, maghinuktok jud ka sa daplin. Pero sa pagdumala sa atong congressman, sa atong mayor, tanang katawhan, mapobre man, basta lumulupyo sa Distrito 2 o sa ato ang syudad sa Osamis, aduna gyud pagkaon sa lamisa. So, matingala po ta sa uban nga ug maka-judge og tao, grabe, no? Grabe. Kami nga maminaw sakitan mi pero dili mi ka-react kay ngano kami nagtuo man gid pod nga ang among gipili kasaligan og maayo nga tawo. So kining project nga question ni D.S. Marcolita pag samok-samok lang niya o paglisod-lisod lagi sa mga proyekto ni Congressman Henry Waminal, ma'am? Sa imong nakita? Sa akong nakita lang kay si D.S. Marcolita naaman gyud na siya sa mga urban poor nga mga sektor. Simpre nakita gyud niya ang kalisod sa katawhan, no? Ang panghinahanglan sa katawhan. Ug natingala gani mi ngano nga dako kayo ang iyahang pagsupak sa atong congressman sa iyang gibuhat ni kang Congressman Waminal o sa atong mayor. Nga kung buoto na hunaon, dapat Kayuhan. si D.S. Marcolita malipay nga ang congressman diri sa Distrito 2 diin ang iyang mga katawhan usab, no? Katawhan man sabta ni D.S. Marcolita diri kay representative man na siya sa tibuok Pilipinas. Katawhan dapat unta to. Yan na lang gitabangan si congressman nga para Ang itag budget, no? matabangan mi para Budget. mahuman, no? Mahuman ang mga proyekto. Kay diri sa Osamis, nasaid gyud ta sa kadako sa backlog sa housing. O nakita nato nga ang atong mga katawhan to ana gani namuyo sa dagat. Nga dili gani unta ang ngayan nga mamuyo ang atong katawhan sa dagat. Pero tungod kay nakita nato nga pipila lang ka mga tawo ang adunay dagko nga luna diri sa syudad sa Osamis, mao ni nahitabo nga nagkadiin-diin og puyo ang atong mga kabos nga katawhan sa Osamis. Ug niya karon ang atong congressman, si Congressman Henry S. Waminal ug atong mayor, si Mayor Ando Waminal, nangitag pamaagi nga kaning mga katawhan nga ilang giserbisyuhan ug mga katawhan nga nagpili kanila ilang maserbisyuhan. Ngano nga naingon ani nga hasapan ni karon na question kining among gipuy-an. Kinsa man day papuy-on aning Timberland? Ang mga kwartahan? Mao na. Mo ni among pangutana. Kinsa may papuy-on ini? Kung subayon ninyo ang DNR, tan-awan ninyo kung kinsay nakatitulo within sa 82 hectares. Kung nagtanaw si Marcolita o siya may isulti nimo. Kung namati ka kanamo karon D.S. Marcolita, D.S. Marcolita nga kami nga katawhan sa Osamis, kami labi na kami mga urban poor, no? Nga gikan ka man gyud ani nga sektor. Isip representative sa tibuok Pilipinas. Tabangi ang among congressman si Henry S. Waminal nga makapangita pa gyud og lahing budget para kami nga mga katawhan ri nga wala gyud intayoy kapuy-an. Matabangan nimo. Isip representative ka sa tibuok Pilipinas. Sa urban po. Sa urban poor. Naaman ka sa Sagip. Sagip party list. So, sagupa kami mga katawhan nga nanginahanglan. Sama sa pagsagop sa among panginahanglan, sa among congressman, ug sa among mayor. Gisagop nila ang among mga hangyo, ang among mga pagyango kanila nga matabangan mi. Nakita nato diri karon nga lugar, nindot kayo tan-aon ang mga balay nga sama ni ini. Pero tungod sa mao nga mga aligasyon,
wala na mi masayod kung unsay mahitabo niini sa pipila ka adlaw. Kung mapadayon ba kini o di ba? Pero magmahay gud mi nga kon mahitabo kini tungod lang sa aligasyon nga mga inana diis Marcolita, ikaw man gyud ang naa sa sektor sa Urban 4. Tabangi ang katawhan sa Osamis nga nabilong sa imong sektor, sa imong pagka-representative. Nga kami nga nanginahanglan, nakita man gyud nimo, nanginahanglan man gyud ang mga Urban 4. Nanginahanglan man gyud tong atong mga tawo nga tuwa sa mga dagat na muyo. Tabangi ang among congressman Henry S. Waminal ug ang atong mayor si Mayor Ando nga Waminal nga dako kayo ang ilang tinguha nga mausab ang image sa Osamis nga ang mga kabos mahimunang magpuyo sa usa ka nindot nga mga balay. Dili balay ka malipay nga makakita ka sa imong katawhan. Kay katawhan man sad binimo diis Marcolita. Kay naa man ka sa tibuok Pilipinas. Kung gilisod-lisod niya si Congressman Henry Waminal, daw gilisod-lisod po niya ang mga benepisyaryo o ang proyekto. Kung ang iyahang tumong paglisod-lisod sa atong congressman, Dili amon. siyempre maapektuhan gyud ang mga beneficiary, no? Kay kami man ang beneficiary sa mga proyekto. Ug dili lang kami, naapay daghang katawhan nga giatubang sa ato ang Mayor Ando, no, tungod sa kaning mga kung naagoy improvement, naagoy matandog. So daghan dako ka plano nila ni Congressman Waminal ug ni Mayor Ando sa atong syudad ug sa Distrito 2. Hinaot unta nga mausab ang imo pud ming hatagan og higayon diis Marcolita nga makita po nimo ang among panginahanglan diri sa Osamis. Kay dugay na kay kaimi bisag asap mangutana mang-interview ka diri sa abang mga tao diri sa Osamis. 1992 pa mi nisulod aning lugara. Og sukad 1992 sa 28 ka tuig namong pagpuyo diri gipang-uba na lang mi karon pag intawon mi hatagi og aksyon sa atong gobyerno nga nabalayan mi nanindot na ang mga kalsada daghan kay proyekto ang atong syudad labi na si Mayor Ando daghan kay nakapahimulos nga mga kabos labi na ni mga Urban 4 labi na lang sa hospitalization sa mga funeral sa pagkaon sa pinaskuhan sa matag December. Diin kaning ang mga membro sa unang panahon. Wala gyud intay makaon sa lamesa, maghinuktok kay wala lagi intay ikapalit. Pero karon pagkapasko ang mga tao dire malipayon kaayo bisan tuod mga kabos, pero naa gyud makaon sa lamesa. Mao nay importante kaayo. Ug mo nang sakitan lang kaayo mi nga mao ni nahitabo nga miagi og simpre tibok biya ning Pilipinas napag YouTube tibok nasod ni no ang nahitabo sa ato ang congressman ug sa ato ang mayor nga tungod sa mga aligasyon nasayod mi nga nasakit kayo si Congressman Waminal ana ug labi na si Mayor Ando kay amo nang gibati sa una pong panahon bisan gani karon nga mga leader mi naaghapoy mga pagdaot bisag giunsa nato paningkamot pero nga aligasyon nga mura og sa uban pong mga tao nga mo istorya bisang nakadawat na gitagaan sila mga priority kanang maato sa hospital na to maato lang ka sa Marsden 0 ka pagawas ug isa ko naka-experience sa ana no nga ang akong anak gioperahan gibutangan og stainless 0 pagawas. Dako kay akong kabalaka kawa gud in taon koy budget kay Urban 4 gud ko. Pilay bill 100,000. Pag abot dito sa opisina ni Congressman Waminal na 0. So, dili lang ako. Daghan ang katawhan nga nalibre tungod sa ilang programa. Oh, mingon ta tinuod. Mingon ang ubang mga tawo maistorya. Oh, tinuod pod kay kwarta man sa gobyerno. Pero ang akong pangutana, sa daghang miaging administrasyon, naaman din ang kwartaha. Nga anong wala man ihatag sa katawhan? Very good. Oh. Naaman din na. Nga anong nahimo man nila ni Mayor? Nga anong nahilo man nila ni Congressman? Nga kanang kwartaha naaman din na. Nga anong karon pa man? Nga naisakyanan ang atong mga barangay?
no? Natay mga sakyanan mga bago. Natay bago nga mga sa fire. Nay bago nga truck, oh. Natay mga basurahan nga bago. Ang atong mga eskwelahan gihatagan nay sakyanan. Nay mga building, mga covered court. Naamri ng kwartaha di ay na. Oh, sa pipila lang nga paglingkod sa atong mayor, Mayor Ando. Kadaghan naman kayo sa iyahang nabuhat. Unya nga akong pangutana. Mang ako bitaw maghinuktok po ko. Natigulang naman lang ko. Naamri ng kwartaha. Do kay raday yung taatan na dato. No, yun. Do kay raday yung taatan ng asinso. Kaya naman ng kwartaha. So, unsa may nahitabo sa ubang kwarta? Nga naman to nga wala man nato makita. So karon ang nag-ugom in town sa mga pagsaway ang atong Congressman Waminal, ang mayor nga nakita man nato nga daghan man kayo ang migawas ang daghang nahitabo. Dili man pud siruta mga buta, di puta mga halap, no? Nga nakita man nato gyud ang mga kayuhan nga atong nadawat. Ma'am, bisan pa sa mga nanggawas ng mga negatibong issue aning proyekto about pod ni Congressman Henry Waminal, magpadayon ba ang proyekto? Wala ba ni naapektuhi sa pagpadayon sa pagtrabaho? So far no, nakita man nato nga naaman gihapon diri ang mga nagtrabaho. Pero wala pa pud may assurance kung mapadayon ba or dili, no? Kay depende naman ko na sa budget sa ato ang congressman. Hopefully nga bisan sa mga panghitabo nga nasakitaan na atong congressman o sa atong ang atong mayor nga dili sila mabugnaw sa ilahang pagtabang kanamo. Nga mapadayon gyud ang ilang pagtabang kanamo. Kay nasayod jud mi nga lisod baya dawaton nga ang imong gibuhat puro kaayuhan. Pero pagkahuman mabikilang sa pipila ka tawo mahimo nang dautan sa tibuok kalibutan. No kay di man to ordinaryo nga aligasyon nga investigasyon kay naka-YouTube ya to. So nationwide yun na ug ang amo ganing mga worldwide. Kaya ang amo ganing mga kaila ang among anak nga tuwa sa gawas. Nakapanawag yun sila nga unsay nahitabo. Mao na nga ako silang gipasabot nga kana mga aligasyon lang ug matubag na sa mga ahensya nga concern. So ang among concern lang no kay wa man milabot atong uban nga mga investigasyon. Ang among concern lang nga dili maundang ang among giplano sa ato ang congressman o sa atong mayor para sa kaayuhan sa Urban 4. Para kaayuhan sa Distrito 2 ug sa Osami City. Kay nasayod mi dako kayo og plano ang atong congressman para sa kaayuhan sa syudad. Madunggan nato ang uban no ilaha man pud na no. Ilaha pud murag ilaha pud siro nang ilaha pud ng sarili nga pagsabot nga inigative nila ang mga istorya. Pero kami sa Urban 4 nga sa pipila ka tuig 28 years nga nagpuyo aning lugara. Karon pag yun mi natabangan sa ato ang karon pag yun mi natabangan sa administrasyon sa atong Congressman Henry Waminal ug sa administrasyon sa atong Mayor Ando Waminal. Ubos usab sa administrasyon sa atong Presidente Rua Rodrigo Duterte. Nasayod kami, misuporta kami sa atong Presidente, misuporta kami sa atong Congressman ug sa atong Mayor. Kaya nga nasayod kami ang ilang plano para sa kaayuhan sa katawhan. Ug mao na nga kami karon mga Urban 4 dire sa Osamis. Naabya pod may kabalaka, no? Kaguol na mo nga ni ana unta hinuon pipila ra man ni kabalay nya daghan biya mi 800 mi kabuok. Basig maging bato pa. So mo na giawhag lang nako ang among mga membro nga mopadayon ta sa atong pagsalig kay nasaid kami bisan sa nahitabo sa mga nahitabo nga investigasyon daghang pangutana sa among mga membro. Gitubag nagmeeting mi
among gipasabot ang mga membro nga kana mga aligasyon ug dili kita makapanubag ana tungod kay naay investigasyon. Misalig ta sa atong congressman. Kay wala matukod ning balaya kung ang atong congressman ug ang atong mayor mga kurap sa ilang panggiingon. Naabay kurap nga kadaghang covered court, mga eskwelahan, Ay makita nga project. housing, hospitalization, funeral, scholarship. Kadaghan kaayo sa nakita nato. Sa pipila lang kapag lingkod sa atong mayor, kadaghan na kay sa gipakita. Natingala pod ko nga sa kadugay na panahon, natigulang naman lang kung ingon ani pila ka administrasyon ang nilabay. Perti man din daghana ning kwartahan ni nga. Kunyo ang ato ba yung congressman mo nga ng kurap nga naay nakita. Ang kurap katong walay nakita. Ghost project. Ghost project. Kani dili man ni ghost. Kay labaw pa ni sa nakita, no? Ngayon ghost, wa may nakita. Kani nakita nato. Makita bisag kinsa pa mo anhi dinhim. Makita ang proyekto. Bisan pag kinsay mo anhi sa Osamis, bisan pag kinsay mo anhi sa Distrito 2, makita nato, no? Makita nato kita ang mga katawhan nakaabil sa programa. Oh, pareha nang maingon sila nga kurap. Nganong sa Pasko, pila man ta ka milyon diri sa Distrito 2 sa Osamis City. Nganong naaman tay madawat nga pinaskuhan. Ug maingon mo nga, oh natural kay kwarta na sa gobyerno. Ang akong pangutana, sa unang panahon, asa man itong kwartaha padulong? Kasi wala pa kaabot sa usapan. Wa man ta katilaw sa unang bisag isa ka kilong bugas. Wa man ta kita og housing. So asa man itong kwartaha padulong? So sa akong hunahuna, akong na-conclude nga depende sa nagdala sa administrasyon. Depende sa pamunuan. Kung ang namunuan nato naay interes sa pagtabang sa katawhan nga iyang nga mipili kanila naa makita nato ang proyekto. Pero kung wala din sila interest, simpre din po sila magkugi o pangita og budget. No? Kay kaning budget, imuha man po ning ipaglaban dito sa Congress. Imuha man ni ditong ayuhon og plano. Ayuhon ni mong paluap. Kat para mo gawas. So karon ang atong congressman mo nang ginganlan sa working congressman. Ngano, dako kay iyang plano para sa iyang katawhan. Tinuod millions man pud ang gasto ni ining mga iyang ipang proyekto nga gipangbuhat. Billions. O ngano nakakuha siya ng mga budgeta sa kakugi. Kay dili man nila barugan dito. Kay kung kugihan ka mo barug jud ka dito. Nga, mo na akong proyekto. Mo na gikinahanglan sa akong katawhan. Mao nang naay project ang atong congressman. Kay gakugi man siya. So sa milabay nga mga administrasyon dili pud ingon sa pagpanaway, siguro wala lang pud sila guts, no? Kay kani di man kuni basta-basta nga mangita tag budget. Naaman tanan imong hangyo pakiluoy sama sa among gibuhat sa mga leader sa Urban 4. Hangyo mi sa una sa mga milabay nga administrasyon. Misanong man sila. Pero siguro kulang po sila sa interest or kulang pa po sila sa follow-up. Wa po may masayod. So, sa karon nakita na mo, pag hangyo na mo ni congressman, misanong siya sa among tungong, misanong siya sa among tuyo, naluoy siya namo, naluoy siya sa among mga naong, nga gipang-uban na. Siging balik-balik, pila na katuig, pagpanghangyo, asa mi dapit kaluyon. Karon sa panahon sa ato ang congressman Henry Iswaminal, giubanan mi sa ato ang Batanon nga Kapitan Saulo Salvador, mihangyo mi ni congressman, wala siya mo balibad. Misanong siya sa among tuyo. So, nakita nato nga kung magkogi lang gyud ay ang atong mga gipangpili naay gyud ay proyekto. Pero kung ang atong gipili sige lang sa aeroplano, pag-abot no atos Congress, magsige og istorya, so wala gyud ay proyekto, di ba? Kay ako adto kog Congress, adto kog Senado, daghan akong naduulan nga mga politiko dito sa Manila para lang gyud sa proyekto. Mao po nay akong gibuhat sa akong pagka opisyali sa Urban 4.
abot kung wala kanyang para sa mga proyekto pareha ng ubang project nga pareha lang sa pulot. Kay naaman lagi mga proseso nga buhaton nimo nga kinahanglan imong i-comply. Una na ma-approve, una na ma-realize. So mao ni wala magkugi atong congressman. Mugawas ka ni mga budgeta. Sa kadaghan kayo siyang budget, mga covered code, billions ang mga proyekto. Tanang barangay na i-covered code. Asam ta mangita ni ana, no? Mao na nga kinsa pa man day ato ang kinsa pa may atong gipangita. No. Parihani sa atong presidente, si Presidente Digong. Ang uban maingon nga way nahimo ang atong presidente. Baka naugon atong presidente. Pero wa nila nakita ang gibuhat sa atong presidente. Kinsa may presidente nga nakaundang ug naka-minimize sa droga. Sila. Si Duterte ra. Kay kung wala pa na mahitabo, karong panahon na, murag daghan na tang maglakaw-lakaw, murag ang atong tukuron, mga rehab, no? Ug hospital sa mga buang. Unya, pero ang uban maka-comment mo na nga, mo na giingon nga, libre man sila mo comment. Pero ang kita pod nga maminaw nga ang ato bitang huna-huna pod limpyo. Mura taog maulaw, no? Sa ipang istorya sa uban nga way nahimo, puro way nahimo. Unsa naman na rin ang atong mga panghitabo karon wala puti nahimo, atong congressman way nahimo. Kurap ang atong congressman, kurap ang atong mayor. Ako saan baka ko asa dapitan nga nakurap. Nga na puro project. Si Mayor Ando lang sa pipila pa lang ka tuig pa isa ka tuig pa man sila naglingkod ang atong mayor. Tuig kapin magduha. Kadaghan naman kayong project kaning gawas sa Osami City, sa LGU. So, nakita nato nga ang palalan sa kadalanan, kanang kadalanan dili naman na sa urban poor. Agyaan naman na sa tanang katawhan. Sa kasayon nga ang atong katawan maka-agi ug dili na mga lapokon nga dalan. Ang atong mga covered court, ang kada barangay ana nakaabil. Ang tanang hospitalization dili lang kay urban poor. Mas labaw naming nalipay nga kami mismo sa urban poor diri sa Malaubang. Nahatagan aning housing. Dili basta-basta kining housing nga gihatag sa LGU ug ni Congressman Waminal sa amoa. Concrete ni. Forever. Mamatay na lang ta dinhi kung dili lang mo makasupak sa ang mga membro, di lang sila mo supak sa violation, makabiolate sa balaod. Kay simpre kung mahatagan kaning housing, naaman po kay pirmahan nga papel nga dili gid ni siya pwede ihatag sa lain gawa sa imong pamilya. So dili di siya pwede ibaligya, dili ni siya pwede rentahan. Kay proyekto ni siya sa gobyerno. Mao ni nga ang mga membro namo, amo na po ni silang gipahibalo daan ini. Nga kung mahatag ni sa ilaha, dili ni siya pwede rentahan, dili ni siya pwede ibaligya. Siya membro, siya gyud ang mupuyo. Ug naa po ni sila pirmahan. Pero sa giingon na ko usbon nako, ang sulti sa atong congressman, ang kongres sa atong mayor, hatag. So ang uban maingon pa nga, istorya na ng hatag. Ingko, imposible po ang atong congressman Henry Waminal o ang atong mayor Ando Waminal mo istorya naa sa media. Maingon nga hatag paghuman papirmahon mig utang. No. Mo disad po siguro. Naabya po yung word of honor ang ato ang congressman o ang ato ang mayor. So muna nga kami mga urban poor, opisyalis, aniya kami karon diri nagatapok mi kay ang among kabalaka dako nga basig maapektuhan kami sa pangutana sa ni DS Marcolita nga kaning yuta Timberland. Sa ako nang giingon nga kung inyong sabayon ang among pangutana pod nganong Timberland dili pa i-andi, kwestyunasan ninyo ang nakatitulo. Kaya ang nakatitulo, mas dako pa nga porsyon diri sa among gipuy-an. Kami urban poor, nialang mi sa 17 hectares. Samantalang kanang dagko nga mga luna, nakatitulo sa mga kwartahan nga mga tao. Mo na labing klarong istorya. Subayan ninyo ang DENR. Kung ngano nga natituluhan sila, nga i-andi pamandi ay kani. O ngano nga kami, wala pamandi ay ni mai-andi. So, ang i-andi,
dili pa siya alienable and disposable. So nganong nakatitulo sila? O nganong kami nga nagpuyo din nga wa mi makinahanglan og unsa nga mga proyekto, housing lang among gikinahanglan. Og mao ma-question mi, nganong nimpuyo mi din Mao na nga di is Marcolita. Tabangi ang among congressman. Maghangyo mi sa imuha nga dungagi ang budget namo dinhi sa Usamis. Isip usa ka representative sa Sagit party list. Tabangi mi isagipod mi, no sagupa pod mi. Kay ikaw sa tibuok Pilipinas, ang among congressman sa Distrito 2 ug ang among mayor Usamis. Ikaw na ka sa tibuok Pilipinas. Tabangi mi. Oh, ayaw mi nga tungod lang sa pipila ka mga aligasyon. Madamay mi mga urban poor. Luoy kayo ang among mga katawhan. 1992 pa gahulat og proyekto. Namuyo mi dinhi, makita nimo diri ang among mga balay kung muanhi manggaling ka dinhi. Maluoy intang ko sa among mga balay dinhi. Nga og dagkutan ni og posporo musilaab. So niya kami karon sa Kahinam, Kalipay, nga naay gituod ang atong congressman. Congressman Henry S. Waminal o atong Mayor Ando Waminal o sa City Council. Niya, nakita na to, dili ni ghost. Naa ang proyekto. So, nang hinaot mi nga masabtan sa tanang katawhan nga katong nakadungog sa maong controversy nga masabtan nga ang among congressman dili usa ka kurap. Ang among mayor dili kurap. Ngano daghan kayong makita nga proyekto dire sa Usamis ug sa Distrito 2. Bisan pag musuroy mo dire sa among lugar, daghan kayong proyekto. So daghan kayong salamat. Okay, mga igsunan mo to ang pamahayag sa atong presidente sa Frupusi, si Miss Rosemary Decena. Ang pagpaklaro lang no sa ulahing mga update ni ining housing project ug pagtubag pa sa ubang mga issue nga may kalambigitan nini ug pagpaklaro usab sa katungod ni Congressman Henry Waminal ingon man ni Mayor Sancho Fernando Waminal. Gikan dinhi sa atong nahimutangan sa housing project sa Barangay Malaubang. Behind the camera ang ato ang program director Mr. Johnny Tommy kininyo higala Adoni Decena. Daghang salamat maayong adlaw Misamis Occidental. One TV special report.